samahan mo sa anak mo sa Espiritu Santo. Ang grasya ng Ginoong Jesucristo gagugma sa Dios, mga paragiusa sa Espiritu Santo, manakaakalinyo. Nining Santo sa Misa, mga apil, mga intensyon sa itong Arzobispo, siya pagsaulog sa iyang ika-16 na pagka-obispo, inuman pagka-36 pagka-pari. Ugarman na kita sa pagsaulog ng Santo sa Misa, maghinod kita sa atong mga kasalanan. Magdungat kita sa Panginoon. Nagapumpi sa lapo sa Diyos, mga kagawang sa kanay. O ganin mga igsuon, pinakalapas na po iyamot. So nauna sa pulong ug sa buhan. Igsula pagbuhat sa amay buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Usa ng magtukang Santa Maria Katanay Gulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o ganin mga igsuon, aron ninyo giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga mga gawang sa natanan, pasayloon sa atong mga sala, dadulot na kita niya ngadto sa kinabuhing tayo. Mag-ampo kita. O Diyos nga nagmahiuli sa kinaiya sa tao, labaw sa iyong tungog ug silungnan, tanawa ang sakramento sa iyong gugma nga dilit matukib, aron imong ampingan ang mga gasos sa imong walay kulong nga grasya o panalangin. Diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunya. Kini among gipangayo, pinaagi sa Ginoong Jesucristo nga imo anak, nga buyog harong nga sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban bilawig gikan sa Patmos ug miabot sa Perga sa kahibaan sa Pamilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila dito ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. Ug sa adlaw ipapahulay, misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises o sa sinulat sa mga propeta, gipasubuan sila sa mga kadaguan sa sinagoga nga nag-ingon. Mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig ini mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamuo giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanan-dili nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios ni Ignacio sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagbuyo nila ng mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong kahon ang Diyos ng pagawas kanila gikan sa Ehipto. Ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpaikot kanila dito sa kaminawan. Gilaglag niya ang pito ka nasod sa yuta sa Kanaan. Ug gihatag kini kanila ug ipanag-iya nila kini sulod sa 400 o kalinaan ka mga tuig. Humani ini gihatagan niya silang mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. O sa diha nga nangayo silang hari, gihatag sa Diyos kanila si Saulo, ang anak ni Ses, sa banay ni Benjamin. Aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang ipapahawa siya sa trono, si David giingon sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot ka nako o magbuhat sa tanan nga isugo o kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David,
mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang bisaan. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila o magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Dili ako ang inyong gipaabot, apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako tapos, bisan gani pagbubo sa iyang sandalias." Ang pulong sa Ginoo. Hangtod sa kahaptunan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo awitan ko sa gihapon. Lakas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahaptunan. Sa langit imong gilikod ang imong kamatinud-anon. Pitapnagad ko si David akong sulutuon. Sa akong balaan nga lana ako siyang gibihugan. Aron ang akong kamot maguban kaniya kanunay. Ug akong bukod magalingkod kaniya. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy maguban kaniya. O sa akong ngalan mabayaw ang iyang gawin. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ang akong Diyos, akong bato, akong manliluwas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human si Jesus makahugas sa tigil sa iyang mga tinunan, miingon siya, "Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang kagalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako makasulti, may tungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nagingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon nahimo akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo ang mudawat kag bisan kinsa nga akong ipadala mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Nini karong adlaw gipahinumduman kita pinaagi sa mga pagbasa labi na sa Ebanghelyo na ang atong kinabuhi mamahimong larawan sa dili makita nga Dios. Nagingon sa katapusan sa Ebanghelyo masama na si Jesus mao ang gipadala sa iyang lahitong amahan, kita karon ang iyang gipadala inbihag kaniya. Kung si Jesus mao ang visible image of the invisible God, kita karon mamahimong punta ng visible image of the invisible Jesus. Kung makita ang kini sa atong pagpangalagad, ug ang kanang pagpangalagad nga sama kay kaniya, pagpangalagad nga mapaubsanon sa kaniya, pagpangalagad nga andam kanunay sa paghatag sa kaugalingon, bisan pa lisod kaayo ng mga buluhaton diha sa atong pagpangalagad sa kadiliman.
sa mga si Jesus iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinunan agig iyang pagkamakaobsan tayo. His humility that is being the trademark of his life. Kaya lisod kaya ni kaya pagpapubos sila kaya mga lagan na mapaobsan ng lisod ka isang hindi sa atong katilipan, isang sa simbahan, usahay, kaya labi na usahay kaya kaming mga pari. Kaya lisod-lisod kayo, kaya bitaw, nabi tayo kung tumag, masalahan mga pari po, musinta po tayo, kaya lisod kayo kaya pagpakita sa pagpaubos. Labi na kung naatas sa posisyon, labi na kung naatas sa gahong, lisod niya ikuhatong kining pagkakausan. Pero kung naa ang grasya sa Ginoo kanato, dili kini imposible. Everything is possible when it is the grace of the Spirit of Jesus within us. Kaya kung nakahimo ang Ginoo niini sa pagkakausan sa pagpangalagan, kung atong mahuptan ng Espiritu, o ang Espiritu yung ihatag na natin, magkakaroon mo niya ihatag kini ang Espiritu sa kapapausanan sa atong kinabuhi. Kung dawaton lang natin kini ang Espiritu ni Kristo, kung bukas ang mga kasing-kasing, o maukini magdumala sa atong paglihog-ligo din sa kalibutan, maukini magdumala sa atong pagmangalaga diyan sa katawuran, makita yun nga ang Diyos mo higay, makita yun nga ang laban ng Jesus ani atin ni kanato kung tumano nato ang iyang di pangsulti, tumano nato ang iyang mga instruksyon sa atong Ginoo. So pangayugon ta kining grasya, ngong taghugta nato kining Espiritu ni Kristo sa iyang makaubsan pagpangalaga sa katilipan. Kailangan ko. Karoon ako pag-ipalangan ang mga pangamuyo sa mga paghampong atong tubag, mag-alagad kami kanimo, Ginoo. Masama kami atong Santo Papa, ang kanang Pangulo sa simbahan magpakita ang pagpamatasan, isip ubos nga sulugoon, ug dili samang mga prinsipe nga halangdon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namunuan sa gobyerno makaroon ka sa pagkamakaubsan ni Kristo, nga miani ang dili alagaran kung dili ang mualagad sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga dili uta kita magkulang sa pagrespeto sa mga tao nga pinadala ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namamatay makadawat unta sa ganti nga gitagana alang sa mga nag-alagad sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Usap at akong pribiliyo ang makasilbi kanimo Diyos Amahan. Himo ang kami makasunod sa pagpapaubsan ng pag-alagad ni Kristo nga amang Ginoo. Mga isang pag-ampo ka mo, isinwari sa Diyos Amahan, magagawa sa kanay. O Ginoo, mudahan unta na kanimo ang mga pangalinga uban sa mga kalan. Aron kami man malimit tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Kini among gipangayo, dinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kanimo. Ibahiyaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga Mahal Diyos na tunay kung magkagahom sa tanan, ang igmatarong ngayon kung magmalipayan kami sa pagtay kanimo sa tanan panahon, apan labi na ngayon din may panahon sa pagkabanhaw, kanus na si Kristo bihalag kami sa sakripisyo sa Pasko.
kay ang karaang kaalaog natapos na, usa ka kalibutan nga nagulpong kibagbo, diha ang Kristo bilibog pag-usap ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalibay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa inyong himaya, diha sa walay mga pag-awit sa pagtungod. Sa kasibukaw, inuwang kuturan sa Santos, ipadala ng Espiritu, ang pagsantos niini mga kaso, para maluhin ang lawas ulo ni Jesucristo na among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingong ikuha siya tukuman, may pasalamat kanino, may pikas ang mihatag niningat ko siya magnunan o miwan. Dawat at kininyo nga tanan o kanha, kay kini mong akong lawas nga ituyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ikuha sa Satanas. May pasalamat ka mo pag-usap. Mihatag na nilato siya matuluan o miiwan. Dawata kinong Panginoon ka mga tananggitan niya. Kaya kinimong kalis sa akong dugo. Sa bagoy tulunay na kasabugan. Ang dugo nga iula lang kanong anak sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasayon. Buhatag kini. Aron paghantong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatay pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimong amahan, nilipan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon magpagbuwalagan kanimo. Himua nga kami nga mga lawan sa lawas ng dugo ni Kristo magkayo sa liha sa Espiritu Santo. Hinumdumi mong simbahan sa kituko kalibutan. Himo ang mahigpit kami niya sa gugma, uban niliyo mong sa tupapa, niyusi ang arsobispo, sa tanang mga paring mga diyapo, kung mo katawhan na nagatigong karoon sa imuhan. Hinumdumi sa mga isuod niya na namatay, malakuman ng mabanaw sila ng panan na namatay niya sa inyong kaluwi, dan as ng tanan sa pagsulong sa kahalag sa inyong panagway. Kalufili kami inay, himo kami kamayan na makaambit sa may tunay, uban ni Barganan kaula sa Diyos, ba't kang sa Lusiyaman, ba't sa mga apostoles, ug sa kanan ng mga santos na nagatumad sa iyong kamulukan, latas sa katulinan, uban kanila ang ikaw nga dayo ng ikaw ay mayaman, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyang lihat kaniya, gihatagan na kaniyong kagagakong naman, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan-tunog at himaya hangtod sa kahangturan. Pagdayon ang iyong anan, umabot ka na mo ang iyong karihan, matuman ay magbubuot din sa iyong layon sa langit. Ang kalima mo sa pagkatlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon na nagpasaylo kami sa nakasalanan, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunumalo sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo kaming luwason sa tanan daotan. Atagi kami sa kailangan ng panahuna, aron tinabangan sa iyong kalukoy. Malikay kami kanunay sa sarap kalayo sa tanang kasamo, samtang rababot kami malauman sa pagbalang ni Jesucristo among mananubos. Ginoong Jesucristo na iyong kasunong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang mga sala, kung pagsalig sa iyong simbahan, o simot sa iyong kabutuan, hatagi kami sa iyong kalinaw o kahigosa, ikaw mabuhay hari, hangtod sa kahangtunan. Ang kalinaw sa iyong sa kanunay,
manaa kanining. Ato kitang timaan sa itong panagkinig sunay. Kini mo si Jesus ang Kordero sa Diyos na nagabotang sa mga salat sa kalibutan. Bulahan kita karon nga ginapit sa pagkini sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Magkagagam og tunay nga Dios na nag-andam ka namo alang sa kinabuhi nga dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghanan dinhi ka namo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug lipunan ang mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin ang Diyos nga magagawa sa katanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, na halagang santos kamisa, dan nataguma ug kalinaw ni Kristo.